Job Kapitulo 12. Miingon si Job, tinuod nga kamo ang tinggog sa katawhan, inig kamatay ninyo, mamatay usab ang kaalam. Apan dili ako mabintahaan ninyo sa panabot, dili ako ubos ninyo, nasayod ang tanan sa inyong giingon. Nahimo akong katawanan ado sa akong mga higala, bisag matarong ako ug walay ikasaway kanako. Gitubag ako sa Dios sa dihang misangpit ako kanya. Wala kamo magkalisod-lisod apan inyo akong gihimong katawanan. Gitiwasan ninyo ang tawo nga hapit na matumba, apan. Ang mga kawatan ug ang mga makasasala nagpuyo sa kalinaw, bisag ang ilang Dios mao lamang ang kaugalingon nilang kusog. Apan pangutan ang mga mananap ug tudloan kamo nila, pangutan ang mga langgam sa kahanginan. Ug may ikasulti sila, pangutan ang mga binuhat dinhi sa yuta, ug ang anaa sa dagat kay may kaalam sila. Silang tanan na sayod nga ang Ginoo maoy nagbuhat kanila. Ang Dios maoy nagtudlo kanila ug nagya sa ilang panginabuhi. Ang kinabuhi sa tagsa-tagsa ka tawo anaa sa iyang kamot. Apan sa mga ang dilalamian inig katilong pagkaon, anindotan usab ang mga dalunggan inig kabatig mga pulong. Ang mga tigulang maalamon ug maayo ug panabot. Apan ang Dios dili lamang kay maalamon kundili. Gamhanan pagayod, kinsa may makatukod pag-usab sa gab-on sa Dios, ug kinsa may makapagawa sa prisohon sa Dios, kon dili paulanon sa Dios, moabot ang hulaw, may bahakon ang tubig buhian sa Dios. Gamhanan ang Dios ug madaogon siya kanunay, ang nanglimbong ug ang gilimbongan, na ilalom sa iyang pagbuot. Gikawang niya ang kaalam sa mga magtatambag, ug gilibog niya ang mga maghukom. Gihukasan niya sa gahom ang mga hari ug iya silang gipabilanggo. Gipaubos niya ang mga pari ingon man ang mga gamhanan. Gipahilom niya ang mga sinaligan, ug gikuhaan niya kaalam ang mga tigulang. Gipakaulawan niya kadtong naghupot ug dagkong katungdanan, ug gikuhaan niya sa gahom ang mga kadagkoan. Gihatagan niya kahayag, ang mga dapit nga labihan kangitngit. Ug gidala niya ang kangitngit nga do sa kahayag, siya ang nagpalig-on sa mga nasod, ug siya usab ang naglumpag kanila. Gihimo niyang mauswagon ug gamhanan ang mga nasod, ug siya usab ang nagbuntog kanila. Gilibog niya ang ilang mga pangulo, ug gipasagdan nga magkasaag-saag. Nagsukarap sila diha sa kangitngit ug nagsusapinday daw mga hubog.